So yoyo tao tarel, mga may butong. Maglaglaag mi. Panahon sa kabon, kautuhon. Right. Okay. Right. Oh, huh? Hadlok ang iroy. Oh. Kasagbutan, kabukiran, kalasangan, mga may butong, kawayan o gunsa pa diha. Apo to, apo to. Nainiagi diri. Nainiagi diri. Bukid yun. Sakto doon kila yun. Kamang-kamang usahay. Ha? Nangyari lagi mix pa kaya ro ko manlulo. Pero pag-abot na mo kusugay nga aga sapa. Oh, sapa. Muna sapa. Sapa daw niya. Sabi sapa nga. Tubod sa naughang sapa man. Kusugay agas diri dino. Pantat. Pantat diri. Pertinighan ng pantat lang eh. Patay na eh. Patay ng pantat pre. Sabi bitaw ko basa no. So sakto yung huwaw. Kaya ligid-ligid yung pagpapakilid. Aman bitaw kanang pagbaha. Ibong ka tinaw dagko na daan. Hello. May diri kay quarantine sa bukid. Tulman. Nga kanang mangga nakita dabre, imo na tanan. Oh. Kakuha mo ka manggahan diri pre kang bukid diri pre. Oh. Puro ka na mangga ra. Ay wala bro kapag ito pa. Oh. Ulat ka lang karon. Salamat ko dapat ko review pag pasingot ba. Sabi ko rin. Bisaguan ko.
butong oh. Ay, makita ba? Makita oh, lumutog oh. Ano sila? Ako itong pare. Oh. Okay na tatay. Mga kuwan. Pagka-predo na nila, mga konsulti. Okay. Mingon ba siya nga? Pati mong mo kapayas ya. Para ba kung tatay niya? Para ba kung tatay niya? Mga kuwan na kaya. Ang tatay na adrit busay. Wala. Wala eh. Wala ka ulit busay. Saan hangit busay mo ko no? Okay mga to. So kayong tubig ko kay balik ang uwan. Oo niya to ang basta ito tayo. Sa agad oh. Ang kay hapit na muna mong butong ipakuha niya alob eh. Magtapok na kay para maorin mong kanuon kay wala lagi quarantine. Wala bugas. Lubira ya pa niya ang kanon lubi niya ang sudan kapayas. Okay na. Oh, uwi na tayo nagtulog kasi mana, basta makaon na. Oh. Oh, makaon na. Ito pulos. Tawan lang sa Mangisir mo langgam. Hindi mo magwailay na. tawan na. Paita. Binlan patag iti. No? Igwara, nakasampot. Itiray mo. Hindi ha. Ha? Hinahinay tayo. Sige, babay na. Hello guys, mao ni among bukid no. Oh, timing kayo pagsaka na mo sa bukid nga kusog ang uwan. Ang hamig butong no. Ang dapita diri kusog yung uwan guys. Klaro to kayo. Grabe ang uwan no. Oh. Bata diri nga duwa sa bus kana ughan na ang sapa. Ang tubod wala na kay naughan na. Tungod sa kabuk sa huwaw no, init ang panahon. Ug karon mo ni ang makita no. Oy, bilis. Oh, ito yung bilis. Okay, muna ang bukid. Tabi, pabiyag. Okay. Okay, paningkamot brownie. Kaya murag tugnaw dyan ang panahon, no? Lako. Let's go, tana. Kusog ang uwan, re. Okay. Uwan dyan. Gani mo ni. Buha tagabi. Okay. Ay, nagpila lagi ng uwan lagi. Kang dagko na puno ano kay mga tuta no. Kami gina oh, gabi oh. Oh. Oh, sa gula kapayas. Oh. Okay kayo.